We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso og have an awesome Wednesday! Ato sang kamustahon ato mga kapuso sa Cotabato City ug General Santos City. Sa may buntag! Mayong buntag Sabzil, labi na sa itong mga kapuso sa Kitsaraw ug Kabadbaran sa Agusan del Norte Province. Mga kapuso, human nga gilusan ang Maginhawa Community Pantry sa Kauluhan. Ubay-ubay na sab ang na-inspire sa pagtukod sa samang community pantry dinhi sa Mindanao. Ugusan na ni Ana si Sharon Chavez nga nagpasiugda dinhi sa Cagayan de Oro City. Well, samtang say bisitahon sab nato karong buntaga ang Tagum Historical and Cultural Center kauban ang Acting Department Head of City Historical and Cultural Office nga si Siley Labatida Palumata. Og makauban at Attorney Resi ang founders sa usa ka non-government organization nga nagatabang sa mga kabataan ug kababayenan nga sila Jaren Chris Nabong ug Mary Ann Divina Gracia. Mga kapuso, kung unsa man ang anaa karon sa Tagum City, Davao del Norte nga kalambuan, bunga kini sa ilahang mabungahong kasaysayan ug kagikan. Busa atong bisitahon karong buntaga ang Tagum Historical and Cultural Center kauban ang Acting Department Head of City Historical and Cultural Office nga si Siley Labatida Palumata. Good morning, Ma'am Siley, ug welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug daghang salamat sa pagdawat sa mong imbitasyon, Ma'am. Kumusta ka, Ma'am? Maayo. Thank you so much, Argio, for the invitation, for allowing us, the Historical and Cultural Center Management, to be a guest in At Home this morning. Ma'am Siley, unang-una, please share with us kung paunsa ba o unsa ang nahimong inspirasyon sa pagtukod ni ining Tagum Historical and Cultural Center. Okay, the Tagum City Historical and Cultural Center is actually the initiative of our local government together with our city officials, wherein we could showcase the very wonderful history and culture of Tagum City and its people. So, taas ni siya nga damgo, and we are very happy that in our lifetime na-fulfill gid siya. So this was opened to the public last April 5, 2021, but the inauguration and the series of blessing was conducted last March in celebration of the 23rd Araw ng Tagum. And I'm sure mapasalamaton ang tanang mga Tagumenyo sa pagmuntar ng ining Tagum Historical and Cultural Center, Ma'am. Apan, unsa sa ba ang mga makita dinha sa mga buot mo bisita, Ma'am? So kanina center, the Historical and Cultural Center is a 3-story building that houses several facilities. In the ground floor, we have the Centro Rizal and the City Historical and Cultural Office. The Centro Rizal is actually a center where we imbibe or we share with our fellow Tagumeños and our guests the different Rizalian values which we hope people would imbibe in continuing to make Tagum City great. In the second floor, we have the City Library and Learning Commons. It's a very modern library with very engaging colors because we want to instill the love for reading and learning to our fellow Tagumeños. It also houses the Center for Tagumeño Studies. It is the repository of all researches and materials that would tell about the history and culture of Tagum. And in the third floor is the Kagikan Museum, aptly called as the Museum of the Tagumeño People because it features the tri-people in Tagum. No? It has 4 galleries. The first one is all about the history and the narrative of Tagum when it started as a municipal district until it became a city.
The second gallery is all about the Tipanod, followed by the Moro Gallery, which talks about our Moro communities in Tagum. And the last one is the Dayo Gallery that talks about the migrant settlers that came to Tagum in the 1920s and started a community. Almost 90% of the artifacts na makita diri sa sulod are all donated by Tagumeño residents. No? So even the conceptualization, the preparation of the narrative involved ang mga different communities. It's a community museum wherein Tagumeños were really involved from the conceptualization until the gathering of artifacts and pati ang pag-layout sa tanan nga makita diri sa museum. This has been approved by the different sectors in our community because we want to portray, to project katuging tinuod na istorya sa kagikan sa mga Tagumeños. On the other side of the building is also the Tagumpay Theater. It's a 1,000-seater cultural theater that would showcase the talents of Tagumeños and Filipinos in the performing arts. Actually, ang tanan nga makita inside the center are all products of Tagumeños. No? So in-house gid tanan ang mga, from the artworks to the graphics, sa tanan-tanan. But that G-clef, actually it's a G-clef inspired symbol which cements amuang tag as the music capital of the South. It also is inspired from the infinite sign or infinity sign because we want Tagumeños to infinitely be connected with their history, culture, and heritage through this building. Wow, puno gayud no sa pagtulunan, kabahin sa kagikan sa mga Tagumeño ug istorya sa kalampusan sa syudad ang imuhang ma-learn dinha sulod sa Tagum Historical and Cultural Center. Og sigurado ko ma'am nga excited na sab kaayo sila mobisita dinha sa Tagum. Og with that, Ma'am Saily, please invite our Kapuso viewers to visit Tagum Historical and Cultural Center. Yes, the City Historical and Cultural Center of Tagum is open to serve everyone who are interested to know more about the history, culture, arts, and heritage of Tagum, which is also a part of the whole narrative sa history sa Davao ug sa tibuok nasod sa Pilipinas. And so we invite everyone to visit, but of course, since it's still the pandemic, so there are some restrictions that we follow. So we follow the IATF protocols. And because we also have to follow the social distancing protocol, so in the library, we cater to 50 people at maximum at one time. And for the Kagikan Museum, there are only 20 guests allowed per hour to have a tour. So just follow the Tagum City Historical and Cultural Center Facebook page and you will see the advisories there. You would also be given a link on how to book online para mas safe ang inyong pag-adto dinhi. Alright, daghan kay salamat Ma'am Saily sa pag-welcome sa MUA this morning dinha sa Tagum Historical and Cultural Center. Thank you. Daghan kayong salamat sa tanang mga nananaw. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dugang impormasyon o inspirasyon ang hatod sa istorya sa makauban ni Attorney Rasi Rizada. Rasi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso! Kanang buntaga atong makauban ang duha ka mga miyembro sa grupo sa kababainhan nga naglusad og mga kalihukan alang sa katawhan. Walay lain pa kundi si Ma'am Jeren Christ ug Ma'am Marian ng Women Empowerment Riders of Mindanao. Maayong buntag, Ma'am Jeren Christ and Ma'am Marian, kumusta po kayo? Hi, maayong buntag. Maayong buntag po sa tanan. Still blessed. Buyag okay po mindo ha. Maayong buntag po. Okay na po mi. Istoryahan nato niya ang inyong grupo nga Women Empowerment Riders of Mindanao. Paunsa ni nabuo o kanus amo nagsugod, ma'am? Kani ang mga grupo na buo din siya na inspired sa mo anian nga kami po volunteer po mi sa Charity Riders for One Mindanao. So na-inspired mi na to go on ang advocacy sa CR1M. So nabuo na mo ni ang Wilom pinaagi at ang March 1, 2020 na naka-idea mi na why not kami puro mga babae nga mga lady riders amo pong buhaton nga makadto sa mga lugar nga kailangan na mo tabangan. Mao day na hantod karon naana din ang Wilom. Unsa pod ang tumong ngano ninyo gibuo ni nga grupo?
Mo ang tumong ani ma'am, makatabang sa mga less fortunate po. Sama sa mga patong mga people jud nga walang-wala og mga remote area. Kinsa na sab nga grupo ang mga natabangan ninyo ma'am ug ngano pod nga sila ang inyong napilian? Kanang mga beneficiary na mo recent na is nanay 6 ka buok kay less naman tong isa namatay no, so continuous amuhang pagtabang nila pinaagi sa social media nga naay ginagapiim sa moa. Kami pod nga amo pong gi-viral amo ang post na mo, din napoy ubay-ubay pod nga naghatag og donation, so kami isip na mga members ani na Wirom, kami pod nag-adto sa ani nga lugar para nga maabot namo ang tabang nito sa pamilya nga nanginganlan. Kaunsa sab nag-expand ang inyong grupo og aduna da moy mga volunteers from other regions here in Davao, South Cotabato ug Bukidnon, ug at present pa pila na ang inyong mga total na members karon? Yes, nag-expand na ang mga grupo tungod kay ubay-ubay na pud ang nagauso karon ng mga club na nasa riding community nato, no? So ang isa na pud pinaagian nga nung namalaan pud ni sa lain na lugar kay tungod sa Facebook, isa na pud siya nga nakapakontak sa amo ang pwede ba mo join ani kay kami pud mga babae na diri, so kami pud niad na naga-charity pud mi sa lain-lain na lugar, so mamit pud namo sila dadto, so muna naga-multiply mi, nagadaghan na mi. So karon dari sa Davao na mga active members or volunteers na miskan busy sila trabaho, pamilyado na mga minyo na mga babae, mga professional pod, nagausubod uban jud sila sa moa dito na maghatod jud niya lang mga tinabang na mo para sa mga beneficiary na mo. Lastly, alang sa mga nagatanaw sa atua karon nga interesado sab nga mahimong kabahin sa Wirom, open pa ba mo for membership ug unsa pod ang kinahanglan nilang i-comply aron mahimong miyembro sa Women Empowerment Riders of Mindanao? Yes, open po kayo ang Wirom para sa mga gusto mo join sa amo ang grupo. Kani dili po siya club, kundi isa siya nga league sa mga women na kanang nata sa riding community. Isa na po ang requirement is ang driver's license po o dapat kompleto po pag-register po inyong sakyanan. Kung wala man mo ng mga sakyanan, pwede po mo mag-join sa MOA. Okay, kani siya, open man siya for women and welcome po mi sa mga LGBTQ na mga family na mo. Opo, wala po mi membership po. As long as po nga same of passion tanan jud, ang purpose na mo is ang makatabang lang jud. Wala po siya yung membership. Welcome po. With open hands po. Welcome kaayo po. Daghang salamat sa oras nga inyong gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Ma'am Jared and Ma'am Mary Ann. Thank you. Thank you. And that was Ma'am Jaren Christ ug Ma'am Mary Ann ng Women Empowerment Riders of Mindanao. Tutok lang mo mga kapuso, kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karon nga nagpadayon pa ang pandemya ug dili ikalimod nga ubay-ubay gihapon ang galisod sa pagpangita sa ilang pang-adlaw-adlaw nga pagkaon. Nauso karon sa kauluhan kining ginatawag nga community pantry. Ug karon naabot na sab ang konsepto dinhi sa Mindanao. Busa karong buntaga atong makauban ang kagay-anong si Ma'am Sharon Chavez nga usa sa mga nagmugna og community pantry dinhi sa Cagayan de Oro City. Ma'am Sharon, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag say, maayo kaayo. Ma'am, unang-una no, alang sa mga wala pa nasayod, unsa ba kining community pantry ug unsa ang konsepto niini? Well, kining community pantry, usa kini ka murag program nga take as much as you need and donate whatever you can. Kana lang imong makaya. If wala kay mahatag karon basin ugma or sa sunod nga adlaw naa po kay mahatag o karon na kay kailangan nga wala sa imuha na naa sa pantry, pwede nimo makuha siya. It provides food for our local community bitaw nga nag-suffer from food insecurity because of the pandemic kay nawalan sila trabaho, ilang bana nawalan ng trabaho or sila mismo nawalan ng trabaho. Muni siyang community pantry makatabang sa ilaha. Ma'am, asa sa ba nahimutang ang inyong community pantry karon o kamusta pod ang kahimtang?
Ang among community pantry na akini sa Agusan, Zone 3, Cagayan de Oro City. Going well man siya so far. Actually, daghan na ang nag-donate. Ang nagsugod kini kay mahilig man tag social media karon no. So nauso man gyud kining community pantry katong gisugdan sa taga Manila, Quezon City. And the next morning, uy, daghan naman kaayo, murag daghan kay nag-inspire. So ako pod, nakitaan po nako sa among komunidad, nga daghan gyud lugar na wala ng trabaho, daghan gyud na nga ilangan. So gi-message nako si Hani nga, Han, magbuhat tag ingon ani kini siya kay daghan naman kaayo ang magbuhat ta diri sa atoa kay para lugar makatabang. So paspas pud kay lihok ni Hani, nagprint sad siya nang itaglamisa. The next day ni adto ning ko ga Puerto Mercado na malit daw among gibutang dayon sa lamisa. Ma'am, unsa po ninyong paagi o patakaran nga ginahimo karon aron pod nga dili mahurot ang supply diya sa inyohang community pantry? So kini lugar ang nagsugod lugar gid ani personal funds ginamo ni siya, personal fund nako, personal fund pud ni Hani, kami ang naguna. Now kay gisugnan man gud ang kindness na iniabalik sa imong kindness. So ang mga tao naghatag pud sila, nag-donate, daghan na pud ang na-donate. So kung lugar kung nami makit-an nga wala, mo puy among ibutang. Ma'am, so far sa inyohang operation, no, unsa ang nakita nimo nga epekto sa community pantry diya sa inyohang lugar? Ang community pantry maka-foster jud siya og kanang bayanihan spirit. Nakita nato nga ang mga tao nagyoy altruistic sa gamay ra ilaha, makahatag gyud sila. Kung manubra man na may tao nga daghan ilaha, nanghatag pud sab sila. Ma'am, alang sa mga buot nga mutabang kaninyo o musuporta sa inyohang maayong lakang, paunsa ba nila mapadala ang ilang mga tabang? Pwede ra sila mo adto sa among page. Pwede sila maka-send sa og message kung naaman sila i-donate in kind or in cash. Pwede sad sila mag GCash. So pangitaon lang ninyo si Hani Lucille Puy nga naa din na daghan man na siya post din na sa among page sa Facebook lang kay murag mas maayo man ang social media karon. Daghang salamat Ma'am Sharon sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og padayon sa imuhang maayong buhat. Salamat kaayo sa ug maayong buntag sa inyong tanan. Say katumanan sa pangandoy sa matag Tagumenyo ang pagkatukod sa Tagum Cultural and Historical Center. Duha ka dekada na ang nilabay agig pagpasigarbo sa ilang mabungahong kultura ug pagbaliktanaw sa ilang kagikan. Samtang Jill, pinaagi sa community pantry nga gilusad sa Barangay Agusan, nakita ni Sharon Chavez nga nabuhi pag-usab ang bayanihan spirit karon nagapadayon ang pandemya. Sayang mga kapuso, usa sa mga tumong sa grupo sa Women Empowerment Riders of Mindanao nga mahatagag pagtagad ang kababayinan, ingon man matabangan ang mga nanginahanglan. Busa karon, daghan na gayon ang nahimong volunteer ug naabot na kini sa ubang parte dinhi sa isla sa Mindanao. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Les Brown nga too many of us are not living our dreams because we are living our fears. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.